Atong sayran karon na labing uwahing kalambuan sa makalihukan subay ning Independence Day pinagi sa live report ni Alan Domingo. Alan, kumusta diha? Nick, happy 125th Philippine Independence Day. Naako karon diri manukad sa may Plaza Independencia diin gipahigayon karon ang kaasulugan diri sa Tacbayan sa Sugbo. Baguhay lang gyud na human ang pagkanta sa atong nasudnong awit, of course. Gipanguluhan kini sa mayor sa Tacbayan Sugbo, Mayor Mike Rama, mga opisyalis sa Cebu City Government ug mga opisyal pod sa ato ang kapulisan. Kung ato makita karon sa ato ang Luyo Nick, moni karon ang ato ang mga participants sa ato ang kasaulugan and naani dapit sa may atubangang bahin sa may Port San Pedro. And atong nasayran usab gawas sa ato ang Philippine National Police na asab karon diri ang Armed Forces of the Philippines diin karong taud-taud pagasugda na ang Civic Military Grand Parade. Daw kaganina doon na gisugda na dito sa may Frente Osmeña apan doon na murag showcase karon sa ilahang parada diri palibot sa may Plaza Independencia. Okay na kakulang i-highlight pod ang activity sukad kaganina buntag alas 5 kaganina buntag doon ay misa, no, kick off mass dito sa may Frente Osmeña, dayon gisundan kini sa parada gikan sa Frente Osmeña padung na diri sa may Plaza Independencia ug doon na usab mo perform ang napo ka mga barangay alang sa Barangayan Festival, pagbanhaw ni sa mga performance or kanang festival sa mga barangay nga naglambigit sa atong historical event. So karong taod-taod Nico, pagasugda na gyud ang main celebration diri sa may Plaza Independencia. So atong sayran unya pod sa balitang bisdak ang kinatibuk ang detalye nining atong pagsaulog karon sa ika 125th Philippine Independence Day. Nico, balik sa imo diha. Salamat sa update ug Happy Independence Day, Alan Domingo.